sa Deuteronomy chapter 28. Deuteronomy chapter 28 verses 1 and 2. O diretso ta sa 15. Deuteronomy chapter 28 verses 1 and 2 and verse 15. Okay? Balik ta sa pagbarog mga igsoon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Deuteronomy chapter 28 verses 1 and 2 and verse 15. Nagingon ang Ginoo sa katawhan sa Israel sa katawhan nga mga Israelita, pinaagi kang Moses ngayong alagad. Ingon diha sa verse 1. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Verse 15, apan kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios ug dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo karon, mahiagom kamo niining tanang tunglo. Atong usbon og basa, bersikulo 1 hangtod sa 2. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niyang labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Verse 15, apan kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios ug dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, mahiagom kamo niining tanang tunglo. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan sa pagpadayon namo sa pagpaminaw pagtuon sa imong mga pulong. Among pagampo, Lord, nga kining mga pulong nga maghatag ka namo, makit-an namo ni among mga adlaw sa kinabuhi, Ginoo, nga magakatuman. Salamat, Lord, nga kung mosunod kami kanimo na ang panalangin, apan kung di mi mosunod na ang imong paglatos kanamo. Salamat kayo nga matuod ang imong mga pulong. I pray, Father God, nga magpadayon ang imong balang espiritong maglihok sa among taliwala, magatudlo sa kada kasing-kasing sa imong mga kaanakan. Bisan asang dapita, Ginoo, tanan nga na maabot ni ining mao nga mga mensahe. Salamat, Lord, nga doon na kay buhaton sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dili ni sama sa bantok nga yuta ang among kasing-kasing ug di masakmit sa yawa ang mga maayong mga pulong, mga maayong binhi nga imong giandam rong gabi huna. Kung dili mabuhi ni magpalambo ni mamunga ni sa among matagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao ni among gipangayo, giampo, pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. So sakto na guro na. Parang dili na siya mga usob ning kuan. Dili ra kanunayog usob arong dili na matandog siya. Okay. So agsa niaging pagtuon nato mga igsuon, tong Domingo gihisgutan nato nga wala kay laing basulon. Ug magpadayon pag yun ni nga tong pagtuon karon nga wala kay laing basulon because ikaw ang nagpili. Okay? Ikaw ang mopili, ikaw ang mo desisyon, mao nang wala kay basulon nga lain. So, before si Moses nibiya sa mga Israelite, iyang gitugon si Joshua nga, Joshua, ikaw na mo magdala, ikaw na mangulo aning katawhan. But Joshua, ayaw ka kabalaka, kadili kayo ni sila bugat nga imong dadon, kay ni ana sila'y pulong, nana sila'y kasuguan, nana sila'y pulong, nga sila na ibahala, sundon nila og dili. Basta kay ang imong buhaton, Joshua, imo lang ni silang panguluhan sa ilang pag-ilog, pagsunod sa yuta sa Kanaan. Sa mga naghinapos nga mga tugon or mga katapusan nga pagpahimangno ni Moses mga igsoon, iyang gisultis katawhan sa mga Israelite, kining mahitabo nila sa umaabot, duha ni siya kabutang. Dunay duha ka butang nga mahitabo sa mga Israelitas umaabot. Ang atong Dios mga igsoon, duha lang kabutang ang iyang gipapilian.
Paghimo niya og tao, laki ra og babae. Hello? Unya, sa adlaw sa mga paghukom, doon na lamay langit og impierno. Kining tao maghimo, mangguglain ba? Tunga-tunga. No? Ang laki ra og babaeng gihimos Ginoo, maghimo gyud tunga-tunga. Ang Ginoo naghimo ra og langit og impierno, ang tao maghimo gyud purgatorio. Ngana man ang tao maghimo-himo gyud ilaha ba? Kay mulikay sa gitagana sa Ginoo. That is why ning atong pagtuon karon kagabion sa atong pagpadayon nag-ingon diha, wala kay basulon kay ikaw man ang nagpili og nagdesisyon. Wala kay laing basulon kay ikaw ang nagpili og ikaw ang nagdesisyon. Doon na ramay duha ka butang nga papilian sa Ginoo. Maghisgot ta karon og kaayuhan sa usa ka nasod. Ari sa ta sa usa ka nasod. Ingon nga ang Israelita usa sila ka nasod nga hatnagan karon sa Dios og yuta nga maoy nasod nga ilang puy-an. Mahimo nilang kapuy-an, gitagaan sila sa Ginoo og duha ka butang. Unsa man ni? Gi-offeran sila, gibutang sa ilang atubangan, giklaro pagsaysay. Unsa man na? Ang pagsunod sa Dios og ang dili pagsunod sa Dios. Maura. Ang pagsimba og dili pagsimba. Nara diha. So, og mubuhat sila, gisulti ni Lord ang tanang mahitabo sa ilaha. Apan kung dili sila mubuhat, gisulti ni Lord unsay mahitabo sa ilaha. Sa ato pa, ang tanan nga nagbuot sa kada kinabuhi sa tawo, ang Dios ra walay lain. Di ka kapang masangil og tawo. Nga moingon kang napobre ko kay gipanghimaraot ko anang tawhana. Dili, ang Biblia duharay gisulti dire. Kung mosunod ka sa Ginoo, mahitabo ni nimo, ug di ka mosunod, mahitabo ni nimo. Ato ning isgutan sa nasod una ta, sa usa ka nasod. Kay moabot man ni sa atong panglawas, moabot ni sa atong mga kahintang sa kinabuhi o sa tanang problema ang mag-abot ng kinabuhi. No? Kasagaran na bagyo nato, Kristohanon ta. Pero di ta mosunod Ginoo, kay mosunod gyud ta kung sa atong gusto. Dayong magka-problema na si Lord na atong basulon, ang tao na atong basulon. Oh? Gibarang man sigaro ko ni Inse. Di man na sila magdulot nimo kay ang Bible nagingon bang nagmasinugtanon magas Ginoo. Padayonon sa nato neo. So, kung magbasa tag Biblia mo atras dayon tas bersikulo 1 og bersikulo 2, okay? Okay, tanawa, basahon na to. Bersikulo 1 og bersikulo 2. Kung tahoron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios og tumanon ang tanan nga iyang isugo. Nagihatag ko kaninyo nining adlaw, himuon ko kamo nga labaw sa tanang kanasuran sa kalibutan. Verse 2, kung tahoron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Verse 3, unsay una? Ningon diha. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran o kaumahan. Si Lord may magbuot, ipakaon na niya og dulon or dili. Mamunga na or dili. O sa karon sa panghitabo dito mga igsoon, proven and tested na Kuya Roger. Paabot og maggawas ning tanang kay buntis ning baboy hapit na mga anak. Na si mama man to. Istoryahanay niya, naminaw lang ko ba? Magka-problema gyud tinuora. Nga naman. Di na mo simba kay sigig paabot sa baboy nga mga anak. Di ang nahitabo naa sa sulod ang tanang baboy patay ng daan. Human nagisultis Biblia, unahon kanunay ang Diyos, unahon kanunay ang Diyos. Nangandoy man tag panalangin. Tanawag mo suroy ka dito sa mga dapit, mga igsoon sa ilabi na ning Africa or asa ng mga lagpad kayong mga tundra nga naa dito ning labihang daghan kayong hayupan. Napay gabantay ana nilang inig panganak sa luon nila trapo-trapuhan. Wala. Isanay gihapon. No? Ang Dios mga igsuon gusto gyud sa Lord nga naagyot ang makasabot gyud ang siya kanunay atong unahon. Istorya sila basin gyud mao gyud to. Usaray to bag bastag ang Ginoo na isalikway lisod gyud na. Pwede gapon tong matawo tanan. Matawo tanan to. Baligya tagpila 3,000 ang kada baktin, 3,500. Nahalin na tanan, igo kag balatian, huro tragyapon. Ni unsa ang hagiyo uno? Sa mararag nagsulod og kwarta sa alkansiyang buslot. Basta dili unahon ng Diyos. Di ba? Ningon pag siya, naamoy na ani, gidala niyo sa inyong balay. Giwagtang ko kini. Nga naman, inyong gipasagdan ang templo. Wala ninyo unaha ang Diyos. Di ba?
So, sunod, basahon na po nato ang 1, abot sa 2, dayon basaha ang 4. Dito tas 4. Nasabtan nato to? Ingon ang verse 4. Panalanginan kamo sa Ginoo ug daghang mga anak, daghang kahiyupan ug daghang abot sa yuta. Oh. Diin man gikan ang verse 4 nga nag-ingon si Lord, panalanginan mo daghang anak, dakong abot sa yuta. Naa sa verse 1 ug 2 nga mutahod ug mosunod sa Ginoo. Kadaghan man kay tagpangandoy dinagko kayo pero wa tagatahod og gasunod sa Ginoo. Problema ta diha. Verse 5. Panalanginan niya ang inyong abot og mga pagkaon. Na bisan day atong pagkaon og di na palanginan sa Ginoo. Gatuo mo naghatag nagkaayuhan sa tong panglawas kun di na panalanginan sa Ginoo. Oh, diin man nagikan ang verse 5 na sa verse 1 o verse 2 nga nag-ingon nagtahod, nagkahadlok og nagsunod sa Dios. Verse 6, panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Kabalo mo mga igsoon nga ang kapakyasan sa atong gipangbuhat panalangin sa Ginoo? Usahay? Kay naatay gibuhat nga nindot kaayo pero sa unahan makaguba dahil sa atong kinabuhi. Mo nang panalangin sa Ginoong iyang gipakyas ang atong mga buhat. Ay sa nasabtan lagi ko ani ron basi sige kog sulti ba kay ang baki ra inyong gipangiminaw. Ang ato daw ginabuhat panalanginan sa Dios. Pastor, ganong napakyas man ko sa akong gibuhat. Katong kapakyasan, panalangin lagi tos Ginoo. Kay kung wa ka napakyas, magpadayon ka ato, maalaot kas unahan. Munang blessing in disguise gihapon ang kapakyasan, no? Napailain. Ingon ang verse 7. Itugyan sa Ginoo kaninyo ang inyong mga kaaway. Maghiusa sila pagsulong kaninyo apan managan sila nga magkatibulaag. Imagine, ang literal nato nga kaaway karon kining kawaladon, balatian, mga problema. Muna yung mga literal natong kaaway nga magdungan daw, hasmag sa ato Pero someday, makita nato ning tanan nga nag-atake nato, magkatibulaag, panagan, palayo sa ato Nga naman, na panalangin sa Ginoo. Diin man gikan ang panalangin sa Ginoo. Na sa verse 1 o sa verse 2. Asa gikan ang kadaugan nato, gikas atong kaaway. Nasa verse 1 o sa verse 2. Nga nagsunod sa Ginoo, og nagtahod kaniya. Ingon ang verse 8, punon sa Ginoo nga inyong Dios ang mga kamalig og panalanginan niya ang tanang ninyong buhaton. Panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Now, kining mga panalangin nga gisgutan ni Lord dinhi, umaabot pa lang ni. Because niya pa man sila sa dapit sa Moab, wala pa sila mitabok ani sa Kanaan. Pero gisulti ng daan ni Lord ang ilang panalangin. In other words, sigurado na sila sa ilang umaabot nga kahimtang nga mao ang kaayuhan. Kon sundon nila ang gisugo sa Ginoo. Muning gisigi na to balik-balik mga igsoon nga wala kay laing ma-blame. Ang imo rang kaugalingon. Ngano man? Kita may nasayod sa nanglabay 30 katuig, 50 katuig og nagmasinugtanon batas Ginoo or wala. Amen. Mo manig akong gi-explain mga igsoon nga nakahurot og siyam kakahang sigarilyo sa usa ka adlaw. And then kalit nga di na sa kaginhawa, siging gaubo gidalag hospital and then nadaot na dayang baga. Mahal mang hospital ni adtog Tambalan. And dito sa Tambalan giingnan siya sa mananambal, gikasinahan ka. Kisa may nasina nimo, imong silingan. Na-oreg kami, ray silingan, ma'am, bere. Napasangin lang si pastor. Siya ang nagdaot sa iyang baga. Pero wino nga kining mga Tambalan, always mangyari sa ang gatudlo og baka kung pangutan-on na to ang Bible. Ha? Hinanganli na tanang mga binisaya diha. Niingon na ang Bible ng daan, palikayon tanila, di ta padangpo nila. No? Mao nahitabo nga sulungon og batugan sa manok tong manambalay kay gipasangin lang moy nang lungkab sa tindahan. Grabe jud kaayo. Munang naay Bible natong nagpasidaan. Nakabalo mo kung say nindot ron tanaw ang social media, ang Facebook. Grabe ni mga relihiyon, halos magpinatyanay na sila magdebate. Kasayon lang ana. Kabalo mo sayon lang kay nang pahunungon. Ingnan na pagsulti, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Bahalag mo ingon pa kang naakas insaktong simbahan.
Wa kay espiritu ni Kristo, di ka iya ni Kristo. Hundang na tagdebate ani. Because na-memorize nimo ang Bible, na-memorize na ko ang Bible, magsinagpa ay tag bersikulo ani, pwede. Pero ang Bible nag-ingon, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Munang magsigig debate ng mga simbahan, luuya kayo, no? Ingon si Paul, likayi ang panaglantugi. Pero usahay, di malikayan. Nga naman? Imagine na magwali ka dito sa T-Square, wahing-wahingo na imong bukton, i-off tong imuhang speaker. Kay mangutan ako sir, digod ni mo tagdon, kay nagwaligod ka. Nya, wahing-wahingo na imong kamot, hindi sir, naro kayo pangutana. Nga naman ang ilahang entrada. Hantod i-off na nila tong imuhang. And naibag-oron, gawalay siya dito. Giluwaan siya. No? Nya, kabalo mo kisa tong nangluwa. Ang kato, pag yung nangluwa ni Ingon, ni ulan ra sir. Grabe na kayo rong panahon na. Nadili naman na ang ngayon nag-iog, magdulo debate pa na diha. Nga naman, ang Bible nag-ingon, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Maura na. Amayon ka nga, sayop ng imo. Oh, sige, imo man po ng paghukom. May problema na. Basta kay sa Bible nag-ingon, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Na? So, ang Ginoo mga igsuon, nagapanalipod sa ito napailain. Ingon diha. Sa verse 9, sumala sa gisaad sa Ginoo, himuon kamo niyang balaang katawhan kung tumano ninyo ang iyang mga sugo. Na may mga taong grabe kayo makigdebate? No? Unsa may ngalan na ng mga tao nga grabe kayong makigdebate? Grabe kayo nga mo tuki sa pulong sa Ginoo. Suhito kayo. Ang pangutana, gatuman baka sa sugo sa Ginoo? Maura mo na. And then, ingon ng verse 10. Ang tanang katawhan sa kalibutan, makakita nga iya kamo sa Ginoo og mahadlok sila kaninyo. So, di na kinahanglan nga makiglantugi pa ka. Pag kinabuhi ra ko sa gitudlo sa Ginoo. Ay mga tao sa palibot, makakita na sila na unsa ka. No? Na yung mangutana ninyo, uy, di ba kuan man ka sa una? Nganong nibalhin man ka? Ing na dayon pagtumag. Kun nahibaw kang sayop, magpabilin ka? Ano lang? Kaklaro mang gyud ato nga sayop. Nga naman, asa man ka sa una? Galunang sad. Sama, tanang bisyo. Na tanan. Na kay relihiyon, pero naani mo tanang pagpakasala, di ba? So kung sayop to, ano pong? Nganong mag-alanganin mapukang mutalikod sa sala? Nibalhin lagi kag relihiyon. Wa man ko nilayas og relihiyon. Wa po ko nibalhin. Kanang word nga ni relihiyon, unsa man na? Pagtuo. Tinuuhan. Mo man na ilang ipasabot ang relihiyon. Tinuuhan. Now, kisa may mong tinuuhan? Si Kristo. Oh, wa nibalhin day na. Wala lang nasabti. Panalanginan, punon sa Diyos. Basta kay magmatinumanon. Verse 11. Og maghingapin ang mga kaayuhan nga ihatag niya kaninyo. Makabaton kamog daghang mga anak. Musanay ang inyong kahayupan og mudaghan ang abot sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga gihatag diha kaninyo. Imagine ako nun Unya kisa may atong pasangilan ani ang koy nga isda. Ano mga lantern nga ginab bitay-bitay sa mga pultahan? Katong baki nga bulawan? Katong Buda? Nga gay nga na? Dako kay tiyan Marks Pastor? Fungsoy? Munay atong pasangilan? Nga nangadato? Nga nang hinubra ang pabor? Walay lain nga pasangilan ang Diyos ra. Di ka manangil nga si kuan manggod ani? Giswerte ko sukad nga nakakuy-kuy ko atong katong bagol sa lubi nga unom ang mata. Na may mga taong ing ana. Kaklaro ana, nakailanas Ginoo, naana sa simbahan, gabasag Bible, pero naapod ana mga butanga, so dili na iya sa Ginoo. Kayang iya sa Ginoo, magpailalom ra gyud na ug unsay iya pod sa Dios. Padayonon sa ninato. Ingon verse 12, gikan sa iyahang tigumanag mahandi, nga mao ang langit, paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan, og panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Magpahulam kamo sa kanasuran, apan kamo dili manghulam kanila.
Kabalo mo nga nung way panalangin na atong nasod, sige panghulam sa China? Nga naman, wa nagmasinugtanon sa Diyos. Unsay naas atong nasod, idolatry, corruption, natanan. Bisyo, droga na atong nasod. Verse 13, himuon sa Ginoo nga kamo maguna og dili maulahi, muusbaw og dili mo kunhod, kung tumanon ninyo ang tanan nga mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Ayaw lamang kamo pagsupil kaniya o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tanawa, klaro naman ni kayo. Nga ang paagi di ay nga magkanunay rag uswag ang tao mga igsuon, magmasinugtanon siya sa Diyos. Magmasinugtanon. Munang wala tayo laing pasangilan o magkinaunsa ang atong kinabuhi. Kay niya may Biblia nga nanigurong mauni imong paingnan, kung musunod ka, maupod ni imong paingnan, kung di ka magmasinugtanon. Pastor, tunga-tunga raman ko. Usahay mo sugot, usahay dili. Mao gani na. Mauna siya ang problema. So, ingno nako kamo, balikon nako. Kining verse 3, inigbasa nimo, balikin din ang verse 1 o verse 2. Then inigbasa nimo sa verse 4, balikin na po ang verse 1 o verse 2. Inigbasa nimo sa verse 5, balikin na po ang verse 1 o verse 2. Kay unsa may gisulti sa verse 1 o sa verse 2, kung mutuman kamo sa sugo o magmasinugtanon sa Diyos. Amen? Karon mga igsuon, dunay 14 ka bersikulo nga gisgutan dinhi. Sa tanang kadaugan o sa tanang panalangin nga maabot sa tawo, kung siya magmasinugtanon sa Diyos. Kung dili siya magmasinugtanon sa Diyos, ni ara, gikan sa bersikulo 15 hangtod sa 68, mauni ang dangatan sa tawo. Munang wala kay laing pasanginlan. Ayo, naminaw ta? Naminaw pa ba ta? Di ka pwedeng si mama manggod. Ako kahumag eskwela kay si mama manggod, si papa manggod. Di ka pwedeng makaingon ni ana. Di sab ka pwedeng makaingon nga wa ko nagmalampuson kay ako manggod mga barkada. Ikaw ang nagpili o ikaw ang nagdesisyon sa unsay imong kaugmaon. Pinasubay sa atong gibasa karon. Gisulti na ni Lord, pag nasunod ka nako, kini mahitabo nimo. Pag di ka mosunod, kani mo'y mahitabo nimo. Napakay laing i-blame? Napakay taong pasanginlan? Nahagbong manggug ko sa bar exam, sa board exam. Di ka mao kaayong motudlo tong among mga teacher. Uy, ang iyang mga teacher sa elementary o sa high school, gihug sa college, giapi niya og basol. Gi-blame niya tanan. Di kayo kamaong motudlo ta akong mga teachers elementary. Di kayo kamaong motudlo ta akong mga teacher sa high school. Di kamaong motudlo ta akong teacher sa Baiso. Mo nang wa ko kapasar sa board exam. Oh. Mang blame day. Now, tanawa ha. Ang verse 3 abot sa verse 13, gihurot og baliktad og mas gipalapad pa pag-ayo dinhi sa verse 16 hangtod sa verse 68. Gibaliktad niya tanan plus iyang gi-expound. Pag ingon niya dinhi nga panalangina niya ang inyong kalungsuran og kaumahan, niingon dayon diri sa pikas, tungluhon niya ang inyong kalungsuran o kaumahan, plus gidetalye niya, giunsaon, sulungon mo, dadaan mo mga dulon, mukaunon ang inyong mga pananom. Di ba? Gidetalye niya. Maunang mas taas nga mga bersikulo, ang gihisgutan dinhi sa pagsupil nga ang kinabuhi mahimong tinunglo, tungod kay gi-expound niya ang dangatan sa tawo. Hello? So, umayong kang wako ka mag-eskwela kay ang hinungdan manggod, wapo kaya kung uyab sa high school. Munang wako ka mag-eskwela. So, nang blame ka og lain. Pagka tinuod lang, wala lang yung kanisugot sa Ginoo. Yang Ginoo, dili man siya God nga disorder. Order man siya, step by step. Ang Diyos may nakabalog, kanus-an na dapat. So, siya may matudlo sa kada usa nato. Pero kabalo ka, mas nindot mang yung sundo nato ang atong kaugalingong desisyon. That is why sigitang madisgrasyas kinabuhi.
So naay isulti si Lord sa ato ha. Verse 15 na tatanawa. Apan kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios og dili tumanon ang iyang mga sugo, nga gihatag ko karon kaninyo, mahiagom kamo niining tanang tunglo. Wala ra gahisgot si Lord dirig usa, batingon sa tanan nga tunglo. Sultian ka nako, ang imong kahimtang karon ayaw na siya maoy basihe. Atong tan-aw ni after 10 years gikan karon. Kaya kung atong kahimtang ang atong basihan, lisod kayo. Just like for example, sa pag-abot, pagsugod ani nga ministry, naa na ba ni nga church? Naa na ba ang yuta? Naa na ba na nga service? Naa na ba ta dire? Wala. Sumutoy kahimtang kani adto. But ang atong gitan-aw 10 years inig-abot sa panahon. Musugot ra gutas Ginoo, malutusan ba ta og daog-daogon ta? Hala sugod ra gutas Ginoo kay ang atong gitan-aw kining giingon niyang maangkon ninyo ni kung mosunod mo. Padayonon nato. Ingon siya, mahiagom kamo tanang tunglo. Verse 16, tungluhon ang inyong kalungsuran o kaumahan. Di ba? Gibalik ni Agsolte? Di ba ningon siya diring panalanginan ang inyong, verse 3 ragod, basahon na to, panalanginan niya ang inyong kalungsuran o kaumahan, kung masunod ka mo. But sa verse 16, ingon ang 15, kung di ka mo masunod, verse 16 sunod, tungluhon ang inyong kalungsuran o kaumahan. Next, verse 17, tungluhon ang inyong abot sa pagkaon. Bisan pagani day ang ilang pagkaon makahatag og kadaot kanila. Verse 18. Basahon nimo verse 18, unya mo ni ang hinungdan sa verse 15. Tungluhon ang inyong mga anak ang abot sa yuta ug ang inyong kahayupan. Verse 19, tungluhon kamo sa tanan ninyong pagabuhaton. Imbis noon sigurista ba, maniguro, pamugasay, di ba? Kasabot man ang pinulungan, madisgrasya na hinoon. Nga naman, si Lord nagoyd na ingon, siguroon ra, unahon na siya. Verse 20, basahon na tong verse 15, kung dili nato sundon ang Ginoo, mahitabo ang verse 20 nga nag-ingon, pahamtangan kamo sa Ginoo sa mga tunglo, sa kaguliyang, sa kapakyasan, sa tanan ninyong paningkamot, hangtod nga mga matay kamo, og sa kalit, mahanaw tungod sa kadautan. Tungod sa dautan ninyong mga buhat, ug sa pagsalikway ninyo kaniya. Kita bang tanan nagsalikway sa Dios kaniadto? Mga baki siguro ning naminaw na ko ba? Kita bang tanan nagsalikway sa Dios kaniadto? So ayaw nagpasanginli ang mga tao kung unsay atong problema karon. Okay? Because mo ni gisulti sa Biblia. Padayonon sa nato. Verse 21. Ang Ginoo magpadala kaninyo kamatay hangtod nga mapuo kamo dito sa yuta nga inyo karong adtuan og panag-iyahon. Kastiguhon kamo sa Ginoo pinaagi sa grabing mga sakit. Dapay lain, hilanat, hubag-hubag o grabing kainit ug hulaw ug sakit sa mga tanom. Mutakboy kini kaninyo hangtod mapuo kamo. Tanawa ra gud. One time nasulti na ako sa wali mga igsoon, ko kung dili na malamang Dios mo atong priority ning kanibuhi nga mangundang na lang tag pag kinabuhi. Kung dili man Dios ang atong number 1 nga priority niini, undangan na ning atong tanang pangandoy kinabuhi. Verse 23, dili na mohatag kaninyog ulan ang langit ug ang yuta mugahi sama sa puthaw. Verse 24, imbis tubig ang ihatag sa Ginoo, kaninyo ingon nga ulan abog hinuon. Mahulog kini kaninyo gikan sa langit ug hangtod ba nga matay kamo. Imagine ra gani. Verse 25, itugyan kamo sa Ginoo ngadto sa inyong mga kaaway. Maghiusa kamo pagsulong kanila apan managan kamo magkatibulaag. Ang tanan nga gingharian sa kalibutan malisang sa inyong dangatan. Gibalira ni Lord tanan no. Gibalira niya. Di ba ningon siya nay mosulong ninyo magkatibulaag sila? Pero kung di ta mosunod ningong sulungon ta og kitay magkatibulaag. So ako mong giangyo tanan mga igsoon kini nga church padapli na lang og kinsay mga tawo nga ang dapat na diri nga sentro ang Ginoo ra gyud. Unya ang atong hangyo sa kada usa nga magmasinugtahanon jud tas Ginoo kay kun dili gusto ba di itang magkatibulaag ta inig abot sa panahon. Amen. Napamayuta ares likod na napay magtukod og church are. Napamay bilin. Kay ang mahitabo magkatibulaag kay dili masinugtahanon sa Ginoo.
Verse 26, ang inyong pateng lawas, kanon sa mga langgam o sa mga mananap, o wala na'y moabog kanila. Bulahan pa gani ng mga matay tang mahipos. Kaysa itong mga matay nga kaunon raglanggam o mga iro. Ang verse 27, ingon siya, ipahamtang sa Ginoo kaninyo ang mga hubag-hubag na niguman sa Iptuhanon, ingon sa mga kabahong, mga nuka-nuka, mga kaskaro, og dili gayod mamaayo. Bulahan po dahil natay balati ang maayo ta mga igsoon. Kaysa ani, nga pahamtang sa Dios nga di gyud mamaayo. Ingon ang verse 28, buangon, butaan, og libugon kamo sa Ginoo. Ingani kapait. Verse 29, magsukarap kamo sa udtong tutok sama sa buta, og dili kamo mulampos bisan unsay inyong buhaton. Daog-daogon kamo og tulison kanunay, og walay motabang kaninyo. Unsa man ni, unsa hinungdan ani naas verse 15, wa misunod sa Ginoo. Verse 30, mga sawa kamo apan lain ang magpahimulos kaniya. Nahitabo ni David. Sa dihang wa na misunod si David, ang iyahang mga babae, ang iyang anak nga si Absalom, maoy nang hilabot. Ningon pagyo diha, magtukod kamog mga balay apan dili kamo makapuyo niini. Magtanom kamog mga paras apan dili kamo makapahimulos sa mga bunga niini. Ihawon sa inyong atubangan ang inyong mga baka diha sa apan dili kamo makakaon niini. Kuhaon sa inyong ang inyong mga asno og dili na kini iuli. Itugyan ngadto sa inyong mga kaaway ang inyong mga karnero og walay motabang kaninyo. Bihagon ang inyong mga anak og ibaligya sa mga langyaw. Samtang magtan-aw kamo mawili kamo pag-ayo kanila apan wala kamoy mahimo. Sa panahon mga igsuon nga gisulong sa Assyria ang Israel ug hangtod sa gisulong sa Babylonia ang Juda. Kining gipangsulti ni Moses nahitabo sa tibuok nasod sa Israel. Kanitanan. Kining verse 15 hangtod sa 68 nahitabo ni sa mga Israelita. Og na-record ang Deuteronomy 28 verses 15 to 68. Gisulti na daan, giprophecy na daan ni Moses og nahitabo ni siya sa kapanahunan sa mga hari. Sa ato pa, ang pulong sa Dios nga iyang gisulti dili bakak. So kung nagsulti si Lord diri og kadaot, mahitabo ni nato kung dili ta magmasinugtanon sa Dios. Og nagsulti usab si Lord og kadaugan, panalangin, pabor, mahitabo usab ni nato sa diyang magmasinugtanon ta sa Ginoo. Namangutan ako, dili kalipay sa usa ka ginikanan ang anak nga pakaron ingnon nga masinugtanon sa ginikanan kung naa ang ginikanan. Kaya ang tinuod nga masinugtanon na ang ginikanan or wala, nagbuhat. Dili por kalipay sa leader or sa pastor nga daw matinud-anon tang tanan kung naa, pero kung wala, di man pastor wali ronde sa kumusimba. Tungod kay ang kalipay sa Dios mao man ni. Wala tay pakitaan sa atong pagkamatinud-anon ang Dios ratanan. Di ba ang Ephesians gihisgutan niya, kamo mga asawa mo ni inyong buhaton sa inyong mga bana, kamo mga bana mo ni buhaton sa inyong mga asawa, kamong mga anak buhatan ninyo na sa inyong ginikanan. Unsay sumpay? Buhatan ninyo ning tanan alang sa Ginoo. So kung nagugas kag plato dili tungod kay nas papagatan or giingnan ka, automatic na pagtan-aw nimo na hugasan dayon para sa Ginoo. Simple ra kay na siya nga instruction. Abota din sa church, nagkaabog pag-ayo, ug ingnon ka ni pastor, or dili, halap, bira dia, og map. Human. Imo nang gibuhat para sa Ginoo. Gani ang mga banag, inon, higugmaan yung asawa. Unsay sumpay sa katapusan, ingon, buhatan ninyo ni, alang sa Ginoo. Mga asawa por na, submit mo sa inyong mga bana. Unsay sumpay, buhatan ninyo ni, para sa Ginoo. That is why bisag lisod isubmit sa bana kay ang bana badlongon. Pero makasubmit ta kay para sa Ginoo dili para niya. Di ba? No? Lord, kuhaan na ning akong asawa, Lord. Nga tawag mga papa, Ora mga asawa nagampo, Lord, kuhaan na ning akong bana. Di na ko kagwantas iyang batasan. Mo ba na gisugo ni Lord? Ang problema, ikaw, wala nakabuhat para niya. Kaya nga naman,
Naguol man kaniya, naglagot man kaniya, mabuhat pa dahil na nimo para niya. Munang gingnan ka ni Lord, buhata para sa Ginoo. Kay bisag galagot kaniya, nahigugma man kas Ginoo, buhaton nimo na diha niya. Sakto? Pero wala na. Munang wala na tayo i-blame nga. Di na ka pwedeng pastor, gibiyaan ako kumbana, kaya kumbana mauni. Niyon sa man ang pulong sa Diyos. Pag masinugtanon sa Ginoo. Di po ka pwede mo ingon nga bana, pastor, grabe naman gid ako asawa, di na magwanta. Niyon sa man ang pulong sa Diyos. Pag masinugtanon diha sa Ginoo. Wa jud untay problema ho. And then niabot na lang yun nag 68. Kusog kayo ni mo nang ako nang gidistansya akong microphone kay kusog kayo. Niabot ang 68 mga igsuon. Mao gihapon ang gipanghisgutan. Kadaot or kaayuhan. Maura. Nan kung ako nagbasinugtanon sa Dios. Bisan pag-unsang paagi sa akong isig katawo aron ko madaot, dili na mahitabo diri nako kay ang Dios nagpanalipod nako. Hindi ka pwede moingon ang nabasigi kasinahan ko nga naingani ko. Kay kung naatana nga panghuna-huna, buot gipasabot, wala pa ta nakasabot sa gisultis pulong sa Dios. Amen ba? So, may tungod ni sa nasod. Kay general man ning gisultian ni Lord. Now, bisan pagani sa kada panglawas, kato sa nasod man to no? Ang usa ka nasod panalanginan, ang usa ka nasod tungluhon, kung mosunod siya sa Ginoo or di siya mosunod sa Ginoo, di ba? Naapod concerned pod si Lord sa kada usa nato ka panglawas. Sulayag basa ang Leviticus chapter 11. Nayon sa si Lord, sa Leviticus chapter 11. Kining tanan nga mga hayop, kauna ni ninyo. Kinipod nga mga hayop, ayaw ning kauna, aritas dagat. Kining nias katubigan, kauna ni ninyo. O kining niapod ilam sa katubigan, nga walaan ni, ayaw ninyo ni kauna. Di ba concerned po si Lord sa atong panglawas? Karon pag nagka-problema atong panglawas, manangil gyapon tagtawo? Nga wala man ta nagmasinugtanon sa Dios. Mayong gyapon tag nganong gipahamtangan ko nimo ani Lord or di ba ka ngano kahang gipabarang ko, gipadaot ko. Si Lord na may nagsulti. Nga ayaw ninyo ni kauna, kini mo'y pagkaon nga alang ninyo. Arong inigabot niyo sa kanaan, mag-enjoy mo sa taas ng kinabuhi, wa mo'y mga balatian. Pero kay ang lami maumay bawal. Tas nagkasakit na si Lord gyapoy basolon or ang tawo gyapon maoy pasanginlan. Sila ikaw ang nagpili, di ba? Kita ang nagpili, di ba? O aritas New Testament, si Lord gyapon nagpapili. Ingon siya. Tanawon ra ko nato mga igsoon. Sige lang, for the sake sa ato ang time. Basahon ra nako ni. Leviticus chapter 11, aruto ta, human anim, rito ta New Testament. Ingon si Lord, Leviticus chapter 11, unya ang Ginoo mayon kang Moses o kang Aaron, sultihi ang mga Israelita nga kining maong mga masunod, mao ang mga mananap nga mahimo nilang kanon. Nasa verse 1 of verse, no? Nasa verse 1 of verse 2, tama? Ang instruction nga mao ni ang tanan. O gihingan lang ni Lord ang tanang mananap nga mahimong kanon. Tanawa. Bisan unsang mananap nga pikas o kuko og muusap sa ilang gikaon mahimo ninyong kanon apan ayaw ninyo kana ang unsa man ang kamilyo no asa nam to iyang gipanghinganlan mga igsoon ang kamilyo ang kuniho ang libre kinahanglan nga isipon kining mga mananapa kay nga hugaw kay muusap kini sa ilang gikaon apan dili pikas ang kuko niini. Verse 7. Ang baboy, bisan tuod kon pikas ang kuko niini, dili man kini mo usap. Sa kinaon niini, busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas niini, kay hugaw kini alang kaninyo. Verse 9. Sa mga mananap nga nagkamang sa tubig nga makahimo kamo sa pagkaon ni ining mosunod. Ang tanang nagpuyo sa kadagatan, sa mga suba, sa mga nga may kapay og himbis, mahimo ninyong kanon. Apan ang walay kapay o walay himbes, ayaw niyong kauna. Di ba? Hutdo ni mo nagbasa tanan, gipanghinganlan na ni Lord. By the way, gihimo ning doktrina sa uban, nga og mukaon ka ani, mo impierno ka.
This time concern si Lord sa mga Israelitang nagpanaw pa. Imagine ako, 40 years ka magpanaw. Sige, kagkaon ane. Maabot ka, kag ma-enjoy pa sa imong. Nakapuyo kag nindot nga balay sa isinta na imong pastor sa Gliba. Paminaw diha sa pastor sa Gliba. Na, tukod og balay, nindot kayo na. Nanay, nindot nga sakyanan. Ang problema kay imong edad, 70 naman. Kini pag yung giingon ni Lord, ayaw ka na gikaon nimo. Ma-enjoy pa nimo? Imo ng mga anak mo mag-enjoy ato. So gusto ni Lord nga ma-enjoy ang panalangin nga iyang gihatag, mao nang giingnan sila ni Lord, ayaw pang kaon ani. Tanawa gihimog mga doktrina sa mga bright. Ngang mukaon kuno ani maimpierno. Bisag gi-explain na sa New Testament. Roma chapter 14. Ngang huyang pagtuo, di mo kaon ang ligon og pagtuo, makakaon bisag unsa, ang nagkaon og dili ang ngayang kanon, og ang nagkaon sa ngayang kanon, sila nagpasidungog sa Dios. Walay hukmanay. Gihimo ning doktrina, pati ang adlaw. Mao gihapon nga chapter, Roma chapter 14. Adunay usa ka tawo nga nagbalaan sa usa ka adlaw, na tawo nga tanang adlaw ang kinabuhi iya nang gibalaan. Ug asa niini ang hugot nilang gituuhan na hala buhaton nila ni para sa Ginoo. Humana gi-explain. Now, ang giingon ni Lord, ayaw ni pangkauna. Mo'y gikaon. Nadaot ang lawas. Manangil gyapok silingan? Basig gidaot ko ninyo, ha? Bantay gyud mo. Basig ipabarang ko nimo, ha? Bantay gyud ka. Manangil gyapok silingan. Concern pod si Lord sa atong espiritual. Kato pang lawas man to, no? Concern pod si Lord sa atong spiritual. Tan-awon nato mga igsoon, Roma 8, hapit ako mahuman. Concern pod si Lord sa atong spiritual kay dili siya gusto nga mag-antos ta. Munay ang gusto ni Lord nato magbalipayon ta sa atong kinabuhi. Munang concern siya dili lang sa panglawas, apel pod sa spiritual. Chapter 8 sa Roma. Tan-awon nato mga igsoon. Chapter 8. Romans chapter 8. Sugdan nato basa sa 1. Niyon ang uno tungod ni ini. Karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Verse 2. Kay ang balaod sa espiritu nga naghatag sa kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus, nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. So natay kaluwasan. Ingon ang verse 3, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tawo gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tawo, pinaagis pagpadala sa iyang anak. Nga mianhi ingon nga tawo aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi sumala sa espiritu, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Take note. Deuteronomy 28, gipapili ni Lord, panalangin or kadaot, panalangin or tunglo. Asa man nato? Panalangin kung musunod sugo sa Ginoo, tinunglo kung di musugot. Leviticus chapter 11 gipapili. Mao ni nga pagkaon. Umukaon ka ani, maayo ang imong panglawas, pero kari imong kaonon, madaot ka. And diri pod sa Roma, gahisgot na pod siya kabahin sa espiritu og sa tawhanon. Now, kung sundon nimo ang espiritu sa Dios, mao ni may tabo nimo. Kung dili ka mosunod, mao ni may tabo nimo. Wa kay i-blame nga lain. Basahon na to, verse 5. Kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang. Nga tawhanon ingon nga kadtong nagkinabuhi sa Espiritu Santo, naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghuna-huna, verse 6, ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kinabuhi sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi og kalinaw. Nangandoy ba ang tanan og kinabuhi og kalinaw mga igsoon? Kisa may nangandoy direk balatian o kamatayon? Wala. Pero daway tamang huna-huna, paatong tanawon o gayo, kay basin og nalabihan na takatawhanon. Puro na lamang panginabuhi aning kalibutan, patawhanon nga mga butang na lang ning nasa atong huna-huna. Wala na tay huna-hunag mga ambak batas impierno og mga halangit bata. Dayong si Lord gihapoy atong basulon, or tawo gihapoy atong basulon. Humanan ingon si Lord, pag ang imong lawas nun, imong sundon, madaot ka. Pero kung musunod ka sa Espiritu, doon na kay kinabuhi o kalinaw.
Di ba? Gikan pa sa Old Testament, abot na sa New Testament, si Lord kanunay naghatag nimong pagpili. Og naunsa na imong kaimtang karon, wala na kay laing basulon, kay ikaw ang nagpili sa nanglabayng panahon diha sa imong pagkinabuhi. Kinsay nagsugo nimo? Sa milabayng napulo ka tuig nga pagsigig ka guol diha, pagsigig ka balaka diha, pagsigig ka hadlok diha. Karon nga naa nata naigo nata sa maong balatian, naa tay basulon. Nga kitay gamugna ana sa nanglabayng panahon. Di ba? Kung naata karon sa grabing kawalan doon, kinsay nagmugnaan ang Diyos? Ang atong silingan? Kita, gaunsa man ta 20 katuig ang milabay. Dato kayo kakaron. Kung ang imong gisugal, ang imong gibisyo, ang imong gisigarilyo, ang imong gisugal, ang imong gisabu, kung gitigom nimo to, milyonaryo tatanan. Katong panahon nga imong giusikan kay gasigi kag chismis og namaligya tag syakoy. No? Kung nagtahi ta dito og mga face mask. Hello? Kung ni-diskarte tas kinabuhi, nagkalisod ta? In fact, ang tanan nato karon nga nahiyaguman, resultas atong binuhatan 20 katuig, 30 katuig ng labay. Karon wa tay ma-blame. Wa di ni mo i-blame mo si katawo, imong silingan, imong classmate, imong gidikanan, imong igsuon, dili nimo mabasol ang Dios ato aning binuhatan tanan. Amen. Imagine ko no, pagkamula nung nagkataon kag basa, grade 6 pa ka ato. Oh, grade 1. 6 anyos pa ka. Gibasa nimo ang Biblia og imong gikinabuhi. Kumusta ka kakaron? Grabe ninduta guro sa imong kinabuhi. Pero taas nga panahon nga ato ning gibaliwala. Plus pag natay problema, di pagyuta ka maong mubasag Biblia unsay nakaingon ani Lord. Because naa dito tanan gisulti ni Lord kung unsay hinungdan, unsay rason. Naa pa bata? Naminaw pa bata? Niya palain. Ingon sa verse 7, busa kaway sa Dios ang tawo nga kanunay naghunauna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mosunod sa balaod sa Dios og dili gayud siya makasunod niini. Kini ding tawhanong tawo, di gini kasunod og unsay ipabuhat ni Lord sa iya. Nga naman. Hibaw ang tawo nga tawhanon kay kung unsay iyang gusto maura nay masunod. Pero ang taong nagsunod sa kabubuton sa Dios bisag dili pa niya gusto basta kay mo ipabuhat sa Dios iya gunay himuon. Kanang tawo nga grabing gidumtan nimo ayo kaniadto kay grabe siyang nakapasakit nimo. Unsa may imong gusto ana? Gusto kang manimalos? Gusto kang masakitan siya? Gusto kang madaot siya? Gusto kang magkanda hirap siya? Pero unsay gusto ni Lord? Nga imo siyang pasayloon og imong higugmaon. Karon mamili ka. Maespirituhanon ka nga mohigugma o mapasaylo? Or matawhanon gyapon kang magpadayon sa pagdumot og maghuwat kanos asya nos sa simento. Kanos asya mahagba. Imo nang pagpili. Remember sa atong pagpili o sa atong desisyon, muani po taan nas umaabot. Nga naman, ni unsa ganitong mga pulong sa Dios nga atong isgutan, kung unsay atong gitanom, maoy atong anihon. Matinga ka nganong dumtan ka, kaya naman po kayo pagdumot. Matinga ka nganong i-lockdown ka, kaya mahilig ka rin na mang-lockdown ng tao. Bakit walang magbigay sa'yo? Hindi ka rin mapagbigay. Pura magwalay na higugma na ako, kay wasad ka na higugma sa Diyos. So wa kay laing ma-blame ang imorang kaugalingon. Naapa ba ta? Verse 8, ang taong naghunauna, ang taong nagkinabuhi, sumala sa taong anong kinaiya, dili gayon makapahimuot sa Diyos. Isa man dere, mangandoy ta mga igsoon nga Lord, 10 years gikan karon na ako'y 100 million sa akong bank account. Na may pangandoy nga na. Or, Lord, kaning giingon bitaw dinhi sa Bible. Nga Lord, masunod nimo ang akong masunod nako Lord ang imong kabubuton. Siguro mga igsoon pilion gyud nato tong naatong 10 million sa bangko. Kaysa aning masunod na to ang kabubuton ni Lord. Kagabi among gitun-an dadto sa ilang bro Gerald, unsa kay ito? Gadong
Usa ka mahalong pahumot nga gibuak ni Maria sa tiilan. Nya gikanta, dili masayang ang nagamit nga kus. So ang butang nga imong ihala diya sa tiilan sa Ginoo, dili sayang. Ug ang pinakamahal nga pahumot ni Maria mao kadtong hinimo sa lunsay nardong usa ka litro ang gidaganon nga iyang gibuak o gidihog sa atong Ginoo. Sa atong panahon karon ang pinakamahalon nga pahumot nga niya nato ang atong gininhawa. Nga samtang nagtubod pa ning hangin nga atong giginawa, ato ning gastuon sa pag-alagad, sa pagpaubo sa tiilan sa atong Ginoo. So dili sayang basta para ni Lord. Pero kasagaran mga igsuon, basta sa tawhanong mga butang, di sayangan kayo ta. Nga dili dapat, sayanga ato, may pa. Pero para sa Ginoo, wa jud ko kasimba pastor kay uwan man. Di gyud sayangan. Sayanga, wa jud ko kasimba. Di gyud may ngana. Ug sayanga ato, numero ni gawas na gyud wa. Gyud ako. Wa pag gyud to giwali ni pastor, mudaog naman ta ko ato ba? Sayangan sa mga butang, sayangan sa sala, sayangan sa mga butang nga tawanon, pero dili sayangan sa mga butang nga para sa Ginoo. Ingon ang verse 9. Apan wala na kamo nagkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa espiritu kung tinuod man ugali nga ang espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing. Dera, muni siya ang tubag. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Wa ko'y labot kung ikaw ang pinakamaayong debatidor sa City Square or sa Plaza at Bangs Cathedral. Kung wa kay espiritu ni Kristo, niingon ang Biblia, kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Gatuo mo na ay gugma ng naang na naglantoge? Wala oy. Unsa may ilhanan nga nang espiritu sa Ginoo sa tuwa? Gugma. Na ay gugma ng halos magsinumbagay ng kadibate? So wa ko'y labot og tanang rilang pati ning simbahan na inyuhan na ni. Ihatag ni nila gusto sila. Ang Bible nagingon ang walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. No? That is why wa ko'y labot kung pastor ka or pare ka o ministro ka or unsa imong posisyon sa simbahan. Ang pinaka-importante sigurado kang sa imong sulod naa ang espiritu sa Ginoo. Amen? Naminaw pa ta? Kay naay pagpili, tawhanon, spirit, bisan sa pagkaon, gipapili ta. Sa maayong kaugmaon, gipapili ta. Kay kung nakapili kag maayo karon din maayo ang imong pangbuhaton, arong doon na kay maayong ani sa imong ugma. Kabalo mo? Mga daaga, paminaw mo kayo. Kamong nagtanaw sa Facebook o sa YouTube, pang-comment mo diha. Kung nasabtan ninyo nig ayo. Bisan pa, paminaw, bisan pa sa malipayong panimalay, pamilya or kaminyoon, si Lord nagpapili gyapon. Basahon na to. Ato tas Corinthians, 2 Corinthians chapter 6. Second Corinthians chapter 6 verses 14 to 18. Napata, naminaw pata? Uy. Nangita pas 2 Corinthians. Kanang 2 Corinthians, sunod nas first. No. 2 Corinthians, chapter 6, verses 14 to 18. Ayaw kamo pakighiusas dili magtotoo. Nangandoy kang init kanunay imong gugmas Ginoo? Nangandoy ka kanunay malipayon nga pagpangalagad sa Dios? Nangandoy kag malinawon nga panagmagtiayon? Nangandoy kag nindot nga pamilya? Yun sang Bible. That is why mga batanon paminaw mo. Pag in the future nagkaguli ang inyong pamilya, ayog i-blame si pastor. Inyong ginikanan ayog i-blame. Ayog i-blame si Lord. Kay inyo ng desisyon.
Inyo nang desisyon karon. Humana nag-ingon si Lord, ayaw pagpakigiusa sa dili mga magtotoo. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong og ang dautan, og mag-inambitay ang kahayag og ang kangitngit. Verse 15. Dili gayon magkauyon si Kristo og si Belial. Kisa may Belial? Si Satanas. Kay managsama bagayod ang magtotoo og dili magtotoo? Magkasinabot ba ang templo sa Dios o ang templo sa mga Diyos-Diyos? Dili. Kay kita ang templo sa Dios nga buhi sumala sa gisulti sa Dios. Ayaw ka mo paghikap sa mga hugaw aron dawaton ko kamo. Magkasinabot ba gyud ni? Mga dagang nga mga anak paminaw mo ayo. In the future, pag naminyo kag dili pareho nimong nahigugmas Ginoo, tungang gabi ulion kang hubog. Ang imong mga anak dili katulog kay ang hubog magyaw-yaw hangtod buntag. Gagmay pa ang imong mga anak. Karon pa lang daan. Kamautang maghuna-huna o kamautang mopili because gihigugma ka sa Ginoo o gusto sa Dios nga in the future magmalipayon ka, magmalinawon ka. So wa kay i-blame. Klaruhon na to ni because witness gyud ko aning panghitabuan ni. In the future gusto mo nagsimba ka pero gukdon kag sundang sa imong bana? Mudagan ka itong pastor. Saan naman ni pastor? Tawag pulis, pastor. Gusto ka ingana? Kristohanon ka, ang imong kuyog-kuyog sa imong eskwelahan, dili mga Kristohanon, unya nag-ampo ka, Lord, i-restore ko, Lord, mo igugma ko, mo muinit ko. Mo ka nalipong? Subisan igsuon sa atong personal nga kalipay sa umabot. Gitudluan ta ni Lord nga mopili ta. That is why wa kay basulon nga laing tawo kay ikaw ang nagdesisyon nga mopili aning tawana, mopili aning grupuha. One time nga Thanksgiving dire, tuwa nang uyog sa mga barkada. What happened? Thanksgiving kayo. Tuwa sa barkada. Abi na ako, Kristohano na kaayo ni? Christian na dyan ni. Kay mas balaan ba ito nga simbahan kaysa aning nga simbahan, ingon sila. Munang dito sila nang dong. Kay mas balaan guro ang pagtudlo dito, mas istrikto guro. Ano nga motor ko? Manggunin silang kaubana ba? Ayay, iyahig paaso. No? Bakta sa mga... Amen? Bisan sa itong kagalingon, papilion ta ni Lord. Ang gusto tang mahimong malipayon in the future. Mga inahan, palihog lang. Kung gusto mong mahimong magmalipayon, kuyog mo aning niya mga inahang mga anik inampuay. Ay mong sigkuyog atong teleserye. Muna gisulti ni Lord. So naa nato ang pagpili o kita ang nagdesisyon. Busa kung unsa ang mahimong resulta sa umaabot, ayaw basula ang Dios, ayaw basula imong isikatawo, o wala kay laing pasanginlan ang imo lang kaugalingon. Now, kung ugaling karon nag-antos na ta sa resultas mga nang labing panahon, dili pa uwahi ang tanan. Amen? Di pa uwahi. Ngano man, sugdan nato karon. Sugdan nato karon. Di ba? Sugdan nato karon mga igsuon. Nga imuon nato nga ang atong mga buhat mao ang gikahimuot sa atong Ginoo. Kay bisag tanang relihiyon mga igsuon atong angkonon. Kung wala gyud ta nipili sa gusto sa Dios nga mahimong imuha, daot gyud ta. Bliko na to. Deuteronomy 28. Pilia ang panalangin ug dili ang tunglo. Leviticus chapter 11, pilia ang makaayo sa imong panglawas ug dili ang makadaot sa imong panglawas. Romans chapter 8,
Pilia ang espirituhanon o dili ang pagkatawhanon nimo. Corinthians chapter 6 verses 14 to 18, pilia kinsa ang imong kuyugon sa kinabuhi. Kay dili ni basta-basta mga igsoon. Kabalo ka, sukilnan mo na ako nini. Tingali mga inahan o gamahan, wala mo na kasir nini sa inyong mga anak. Pero ako'y musulti ani, tanawan ni. Paminawan ni kayo. Mga anak, paminaw gyud mo. Kung muabot man ang panahon nga gusto na kang naanak kay mahimong partner sa kinabuhi. Hinumdumi gyud ni og ayo nga kanang desisyon na dili na siya pwedeng mabag-o pa. Sigurado gyud na nga mohatod nimo sa kagul-anan or mohatod nimo sa kalipay. Munang dunay maayong tambag si Lord. I tell you, bisag puro Kristohanon, bisag pastor o pastora, magka-problema gihapon sa kami niyon. Sa pamilya, unsa pa ka kundi magtotoo. Sa mananak, love. Ato ipasalamat sa Ginoo ng ato ang 60 kilos diha. Karong November 26. Ay nagilapte. Kay para nas January kano sa kanina? Dire? Ha? Pizza ba? Ayaw naghilabtis inyo hang November 26. Kay para nas December 10. Oh, see? Kita ka na? Siguro una to ni mga igsoon. Arang wala na tayo i-blame nga lain. Napay lain. Mutanaw dayos horoscope. Dali dayon. Dali. Tindog ba? Dali. Dali ba tindog? Pakita ko sa imong palad. Tanaw ko sa imong palad. Ay doy. Magbulag yun mo doy. Makaanak kag duha pero mawala ng usa. Di ba na yung mga taong ingana? Mantanaw sa imong palad. Sa bulang kristal, napay uban horoscope. Ang natawo sa tuig 1988 sa bulan sa June ug sa adlaw nga ikalunom, madato pagayo. Lagi ko na dato. June 6, 1988 man ko. Di ba? Horoscope. Sarah Cordoban. Nag-business siya dito sa City Square. Giadto siya og kanang kamaong mangyamyam. O giingnan siyang atong ipafungsoy ni imong business aron nimo uswag dayon. Kabalo mo kung saan ang fungsoy? Limbong. Ang ilang teknik aron mo uswag dayon, pamahalan tanan. Uswag gyud dayon nga pamahalan gyud tanan, ang baligya. Napaydaghan ni mong mga magbutang ka ani, magsuot ka aning mga porsilas, magbakos ka aning mga lana, panglabay na tanan. Ang imong kaugmaon nagdepende sa imong pagsugot sa Dios or sa dili pagsugot sa Ginoo. Wa kay kapasangin lang lain. Inga di man nga akong kapalaran, napay uban nga kung duna kuno kay alom ilalom sa imong mata, mamatay imong bana. Kay matuluan ko og luha. Kapugngan day nimo magdinanghag imong banaday. Mga tuo-tuo. Matuluan ko og luha, Ma'am Ilin, mabalo. Wala ba patanggal ang luha? Ang uban ay pasumpa. No? Imagine na tong kasal dito sa Carmen nga sudlay. Gibubo diri ang kinumot nga bulak, mga pital sa bulak sa ulo. Pagkahuman gisudlay ug ang sinudlay gitaktak ngadto sa baso o gipainom nila sa lalaki ug sa babaeng bagong gikasal. Imagine ra gud kung munay atong sundon.
Kung kining mga tuo mo atong pangsundon, undangon na nato ning tanang relihiyon, undangon na ning Ginoo, undangon ni padaplin ang Biblia. Kaya magpili raman ta kasay atong sundon, ang Dios or kanang mga buhata. Kay nung mo sa akong gisgutan sa niagi, magtukod og bagong balay. Unya mutabok taan ang balaya kanang tibuok ang bulan, aron tibuok ang pamilya. My goodness. Og di mo magbag-o, di gyud mo matibuok. Daghan na kayo. Karon nga Kristohano na ta, karon nga nakadungog na sa pulong sa Dios, karon nga nagbasa, magpadayon pa ta ana. Og magpadayon ka ana, ikaw na yung mga tubang sa Ginoo. Kay nahibaw na tas kamatuoran. Na pabata na minaw pabata? Naanas Biblia ang atong kapilian. Wa tay i-blame nga laing tao. Dili nato ma-blame ang Dios. Kabalo mo mga igsoon. Kasagaran nga i-blame sa tao parehas na itabo sa gihulngan. Ala libertad ba to sa Negros? Pag-abot sa linog. Bago na human na yung balay, ma'am. Unya iya pag yung giloan to nga sa PHCCI, niloan siya kay para siyang balay. Pag linog, hurot magyog kahagba. Na ang pundasyon pagani, ang flooring katakilid na. Niingon gid siya nga kung makit-an pa doon niya ang Ginoo, iya kunong gukdon og sundang. No? Di na lang magpasalamat. Salamat Lord. Balay ra gyud ang natumpag, wa gyud ko natumpag. Hello? Kapila na mahitabo mga igsuon nga og magkinaunsa ang tao ang kinabuhi sa tao, ang kahimtang sa tao, mangita siya tawong iyang basulon. Genesis chapter 3. Ad iba nga nang gibuhat na nimo, katuman si Satanas, katumang bitin, ngita siya laing i-blame. Bisag siya yun, mismong ni dool, ni tanaw, na minaw, o ni kaon. Sangilan pag yun ang bitin. Hello? Kabalo mo mga igsuon, wala na sa chapter 3 ang motintal nimo, Genesis. Wala na. Sa Genesis chapter 3 ang motintal. Nanas TV tanan. Mugamit ka ni mo sinaw imong nawo. Mugamit ka ni mo straight imong buhok. Tanaw butaw, bitaw no. Naanas TV ang Genesis chapter 3 karon bisan sa pagkaon. Imagine nga butangan og microphone ang imuhang ilalom sa imong tilaok. Karong inigpaak nimo sa manok mo ting di ang katanaw po na ibo ko kayo, gigutom yun ko. Di ba? Na social media tanan mo tanaw ka na mukbang dito. Puro sudan ng gikaon. Hapit na las 9, wapay panihapon, di ba? Gigutom na mo. Yung gisgot paglaming pagkaon. Na dito. Wala tayo ma-blame nga lain. Kay bisan pag tanawan nimo, lami siya sa imong panglantaw, pero kung dili nimo nakaunon, walay mahimo diha nimo. Bisan pag giunsa pag-explain, kung di gyud kamo palit ana nga produkto, awa nay mahimo nimo. Si Kuan manggod. Si Kuan manggod ato si Liit. Si Burironica. Na ikog manggod po ko ni palit lamang ko. Kay ikog nga nung suwayan ako nadaot noon ako nawo. Imuha gyapong sayop dili ka Veronica. Anong nipalit man ka? Ano pong gigamit nimo? Sometimes na yung mamaligag snacks mo palit ko pero di ko mukaon. Ngano man? Nanginabuhi man sila. Palit man ka ni Jollibee dato nakaayo sila. Sa mga dagkong restaurant, sa mga fast food restaurant, kana pa niya no ang gasuroy rag snacks. Nga nga nabuhi na sila, ang uban pa nila, gibuhat na nila para suporta sa ilang ministry. Di ka mo palit? Lami na, dili, palit jud ko na. Busog ko, or gigutom, mo palit jud ko. Basta kay na ako'y, kwarta. Sama po na yung palit, huwag kay kwarta. Tanawa ng batasan sa tao, tanawa. Panultihon 19:3. Panultihon 19:3.
Niyon sa diha. Niyon sa diha sa panultihon 19:3, may tawong nagunay pagdaot sa iyang kaugalingon, pinaagi sa ilang kaugalingong kabuang. Unya, og mo resulta basulo nila ang Ginoo. Uy, nganong gingani man ko nimo, Lord? Ang Ginoong naghigugma nimo nga maoy nagbadlong pa nimo sukad pa kaniadto. Nga kanunay nimong wala paminawag, kanunay nimong gisalikway, karong naing anak ka siya pa imong basulon. Sagpaay mong kaugalingon oy. Ato bang kagsamin ba sa sagpaon nimo imong kaugalingon? Di ka mauwaw. Nganaw nimo. Humana si Lord na higugmag nagpakabana nimo, ayaw gyud ni ka, ayaw gyud ni makadaot ni nimo. Napay uban. Paminaw mo. Kaming mga ginikanan, amen. Kani ato di pa ta mga Kristiyano no. Di pa ta strong diha sa Ginoo. Nasayod na mis unsay among gipang-agian mo nang musulti mininyo karon. Kay dili pwedeng makadungog unya mininyo in the future nga moingon mong Lord nganong gitagaan mo kuno mo gingani nga bana. Bisag di gud si Lord naghatag nimo giingna nagani ka ni Lord. Ayaw. Nya magbutbuot ka? Nya pagkahuman Lord nganong gitagano kuno mo gingani nga bana. Si Pastor Alwin na lang unta to. Dinihugan, taas og ilong. Naiksarim. Nagpagamit sa Ginoo. Ang Ginoo ray bisyo. Gawa sa basketball. Dawa, basketball na. Nga na, pero dili gusto si Lord nga in the future magbasol-basol niya ka. Si mama si papa Christian wa magud sila ni babag. Naunsa nam tawo na oy? Human na kagiingnan, dili magkuyog-kuyog sa dili magtotoo. Mao gyoy imong ilingkod atos punuag manggag pakigtabi aning di magtotoo. Pagpadala ng mga supina mo reklamo kas Ginoo Lord na nang naapil man ko. Mirisin mo oy. Amen. Di mi kaming ginikanan di mi gustong makadungog nga in the future. Lord, ano man din ko na dasma gani niya. Amo ko nimo babagi? Hello? Si Rere na lang unta to Lord. Eh gwapo kayo Lord, ano, base nga marag. Di mi gusto makadungog mi ngana, especially ang leader, ang pastor. Masungot na gyud kaayo, magbuol na gyud ka, paglagot na gyud kaayo sa itsura ni pastor. Ngano guni among pastor, basta ganig love life pakialamira kayo. Uy, sa kulabot nimo. Pag uyab dag 15 ka buok. Gusto ka. Ang Ginoo na higugman nimo. In the future og magkinaon sa imong pamilya, wa ko ilabot. Pero nganong namadlong man ko nimo karon? Nga man ta ko'y labot magkaguliyang mo in the future, bahala mo sa buhay ninyo. Tungod na sa gugma sa Ginoo. Tanawa, mas mahal pa ang Thunderbird tuktukon sa panabong kaysa sa taga-air ko nag-bear. Imong anak di kapalitan og gatas. Imagine, 9 months pa imong anak, paim na mag-Bear Brand for adults, Bear Brand for adults. Nga naman, di palita gatas ang bata, kay ipalit og Thunderbird. Arong paspas mo bunal tong manok. Givitamins ang manok. Gihapyod-hapyod ang manok, ang asawa sumbagon. Bagaag na wong nga ng mga bana, no? Hello? Giligo ang manok, ang galigo way ligo. Di pa?
Kamo, mga ginikahanan tabangi, lagi ko ninyo ba? Usay, pag mubadlong ko sa inyong mga anak, kay manlaban ra ba mo sa inyong mga anak? Luuyan ako, ano na. Paminawag ayo, mga anak. Kami, natagam na may mga ginikahanan. Natagam na may. Niingon ang verse to, dili maayo nga ang grabing gibati nga dili ubanan sa kahibalo. Basahan ko no, verse to. Panultihon 19 verse to. Dili maayo ang nagkayo-kayo nga gibati nga dili ubanan og kahibalo. Ang pagdali-dali magdala kanimo sa kasamok. Hadlok mailugan. Pastor, daghan man ko naninguha niya. Mailugan niya ko. Apit na basig mo graduate, pastor, basig dili niya ako ka-speaking. Mo biyahe na siya Mindanao. Nigyag sa koy. Unya dili ko ka-speaking niya, pastor. Kabalo mo? Kabalo. Bisan dito sa Bible School, ako ni silang giistoryahan tanan. Hello? Istoryahan ako sila. Pang-open mo ba? Panugilon mo. Di kay bisag katulog. So dili maayo ang kadasig nga dili ubanan sa kahibalo. Kanang puro na lang ta feeling. Kabantay mo anang dili gwapo? Nya, lami kay ang feeling, gwapo kay siya? Feeling niya ba? Nato mga Kristohanon, kabala mo, kining mga Kristohanon, di gud magmatter ang itsura. Ngano man, attractive guning taong nahigugmas Ginoo. Tinuod gyud na. No? Nag-sight nimo tamis kayo kunong mopahiyom. Lord, nga na naman. Dasig kayo. Munang kita sa tong pagpangalagad, kung muani rata kay dasig ta, what if wa na kay kadasig muani pa baka? Mangita na dayon kag tawong imong pasanginlan, si pastor manggud gik ko ganyahan. Ngita na dayon. Pero kung ibong butangag kahibalo, dasig ko ron, malagad ko ron, abot panahon mawala na akong feelings kadasig, alagad gyapon ko. Amen? Bisa nagatubang ka, naka-moskitiro pa ang iyang dagway, unya pangutanon ka sa doktor. Sa doktor, sa pastor. Ikaw, Rire, gihigugma, bubang, babae, tibok nimong kinabuhi. Di nimo tubagon ang pastor sa kadasig, ganaan nimo. Sa imong gibati, nga grabing gugma. Tubagon nimo siya, uban ang kaalam. Yes, pastor. I know in the future, di na ko nahigugmaan eh. Pero higugmaon, yapon ako ni. Inaana, bitaw? Unay kahibalo. Ikaw po asawa. Ini pangutanas, pastor, ina din. Yes, pastor, amen. Bisa pag in the future, di na ni mo simba, manabong na ni balik. Kabalo ko, pastor, simba na ni, kanahigugman ako ni. One day, balik nagpanabong, higugmaon, yapon ako ni. Ubanan sa kaalam. Kay dili ba ang imong gibate naa karon, naa ugma, pwedeng sunod ugma, wala na, og di na mabalik nga gibate forever? Kabalo ka, kung gugma lang ang basihan, di na mo sugo si Lord nga higugmaan ning imong kaaway. Kung gugma ray basihan, ngano man? Natural man kang mohigugma, kay gugma man na. Pero nganong ingnon ka ni Lord nga higugmaa, kay wa na lagi kay gugma. So, ang gugma dili ra na kay gibati nimo kun dili. Amen. Kadungog ka nga ang imong anak didto gi latos. Nanulong dayon ka dala ka Carmelite. Kabalong imong anak gi latos kay grabe na kabadlungon. Dala nimo Carmelite ng teacher. Kasagaran sa mga tawo nga nagpaanod sa ilang gibati, desisyon og hala-hala. Pag abot sa panahon, verse 3, Dios mo'y basulon. Di ba? Sumpay man na. Verse 2, verse 3. Siging kadali-dali. Pag abot sa verse 3, ang Dios maoy basulon. Lord, ano gitagahan mo kunimo danghag nga asawa? May nga na po si Lord, mas danghag manggod ka.
Inon, bitaw kay ikaw may kapili. Lord, nga nung gitagaan mo ko nimog, danghag nga ba na? Mas danghag lagi ka. Amen? Sometimes na ay magpakasal na mo, nga na sila yung mga anak. Pastor, pwede bang magpakasal? O, pangutanon na yun. Nga nung magpakasal man ka, tungod ba kay naa kay anak? Dili. Bisan bang na anak, ayaw pakasal. Magpakasal ka kay nahigugma ka. Amen? Nga na siya. Now, si Lord, dili siya gustong naa kay basulon sa umaabot. Ikaw ang nagpili o ikaw ang mo desisyon. Unsa imong kahimtang karon resulta na sa imong desisyon o binuhatan sa nanglabayng panahon. Ug duna pa kay paglaom. Gusto ba ka nga nindot sa umaabot? Ingon si Hosea, ang nagtanom og hangin moanig bagyo. Amen. Ang iyang gipasabot nga naay liso sa gamayng pagpakasala, muani naghilabihan kadakong kaulawan o kadaot. Muna gipasabot ni Hosea. Sa atong kinabuhi, wala na tay i-blame. Silingan, isikatawo, bisan kinsa, or ang Dios. Ang atong kaugalingon, may atong tan-awon kung nagsunod ba sa unsay gisugo sa Ginoo. Amen ba? Nasabtan ba nato ng tanan mga igsoon? Magampo ta. Nindog tang tanan. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo ni ining kagabihon nga mas gipalig-on nimo ang pagtulunan nga imong gihatag sa niagi. Nga wala mi ang ayang basulon Ginoo. Tungod kay sa bisan diin dapita sa kasulatan, nagtudlo ka kanamo sa mga angayang butang nga himuon. Nagtudlo ka namo unsaon namo sa pagpili. Nagtudlo ka unsay mahitabo kung mosunod miknimo or dili. Nagtudlo ka Ginoo unsay ikaayo para bisan sa among panglawas. Nagtudlo ka o Dios unsay maani kamatayon ba or kinabuhi. Diha ba sa pagkatawhanon o sa pagka-espirituhanon. Ug bisan pa sa umaabot namo pang mga kapanahonag mga adlaw, nagtudlo ka o Dios unsaon. Naron kami na ay kalipay. Naana mo ang desisyon. Tabangi kami Lord. Nga magdesisyon kami nga dili pinasikad sa unsay among gibati karon. Nga di mi mo desisyon dayon kay dasig kami or lipay kami or naguol kami og way kadasig. Adi mi mo desisyon kay nahigugma kami or wala nahigugma. But magpili kami og mo desisyon pinasubay sa gisulti sa imong mga pulong Ginoo. Igo na ang mga pagpanton, ang mga latos nga among nadawat. O gikinahanglan na nga kami magkat-on og mosunod sa imong kabubuton o Dios. Tabangi kami nga dili na mobalik sa kagahapong ignorante pa kami sa imong mga pulong. But magpadayon kami sa pagkat-on, sa pagkabot sa mga kahibalo og amo kining barugan ikinabuhi og puy-an Ginoo. Samtang magpadayon ang among kinabuhi o Dios. Salamat kaayo sa pagpangga sa among mga kaanakan, kabataan, kabatanunan, ug namong mga ginikanan. Salamat Lord sa padayong kalig-on o kusog nga imong gihatag bisan pa man sa mga mama nga nasa panimalay nagatiman sa kabataan or sa bisan unsang mga assignment sa kinabuhing gihatag nimo o Lord, gilig-on nimo gidasig nga maglahutay Ginoo. Yes, our labor in you is not in vain, Lord. Salamat sa kinabuhi sa mga amahan, sa mga pagbiyahe matag adlaw imong giampingan. Salamat sa kinabuhi sa mga kabataan nga padayong nahigugma sa imong mga pulong, sa imong mga plano, sa imong kabubuton. Padayong nahigugma kanimo, padayong nagtinguha nga mag-alagad kanimo og seryoso diha sa ilang pag-eskwela. Salamat kayo, O Dios. I pray God, bisan pa man, O Lord, sa among mga kaigsuunan nga naabot pinaagi sa social media, sa Facebook, sa YouTube, Ginoo, ampingi ang ilang mga kinabuhi, labi na sa mga
tuan ang inabuhi gawas sa among nasod, Ginoo, ampinghi silang tanan, O Dios. Bisan ang tanan mga katawhang maabot ni ining mao nga mensahe, makabaton sa kalikon, kadasig, kalipay og excitement nga mubasa sa imong mga pulong, magkat-on sa imong mga pagtulunan, O Dios. 10 years after karon, gikan karon, mo resulta, O Dios, ang among pagpili, ang among pagdesisyon o ang among sistema, klaseng pagkinabuhi, Ginoo. I-guide kami sa kanunay, uban ni kami sa kanunay. Yes, Jesus. Lord, sa matag adlaw, nangandoy kami nga makauban ka. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Awito na to sa matag adlaw.